Recorded by Daily Pen. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Oy, paggaw-paggaw ta mga bata. Naanggo ni may practice ko ya gili taon nga mga kanta-kanta taon niya mo ring medyo paggaw-paggaw ta. Salamat kay inyo tanan ha. Unya pasalamatan po nako ang mga tao ni former Kapitan June Ramos. Thank you kayo kap sa imuhang mga tao diya nga kanunay yung namati nato nga kanunay namati unya buhat si mo Miguel Foliar Fertilizer. Thank you kayo. Ang iguchi mo ay nagbuhat ana supaya gunin yung Miguel give the best kay na para sa ato mga tanong. Unya sa tanan nato mga igsunan, salamat kayo. Mura ko si Kuya Nick Pipito nagpasalamat ninyong tanan diha sa Toledo. Okay mga bata, mga sama, di na lang kita mo ng istorya ni ang gugma sa Encantada, ang sumpay ni sa akong asoy kaninyo. Halos ka man gani nga magpakamatay di ang nasayran mo nga gikasal sa lain nga babae ang imong hinikupma. Unya, karon? Kinsa ang maong lalaki, ha? Anak? Usa siya ka lalaki nga taga-kalibutanon. O paninguhaon ko cute nga maangkon ang iyang kukma. Unsa? Usa ka lalaki nga kalibutanon? O mama, papa, Tricia, ingon ang sa dili ko makatuon ni ini. Sa kadako sa imong kugma ni Ranilo, diin grabe ang gibati mong kaguol dihang iya kang gibudhian. Kani halos ka na lang magpakamatay. Unya karon sakalit lang. Hastago. Ingon sa dili ko makatu. Tricia, anak. Ayaw, ha? Dili ko gusto nga masugama kinasad ug lain nga kapakyasan. Dili gugma ang gibati mo sa maong kalibutanon. ako ang nagdasa kong kaugalingon, papa. Lahigukma ko niyo. Busa mangita ko og paagi nga magkita mi pag-usab. Ug ako siyang maila-ila. Gusto ko siya nga makaila og mamahimong hinikukma. Tricia! Tricia! Anak! Anak! Tricia! Bata! Tricia! Anak! Wa na siya motubay o pakigsulti na to, Alicia. Migawas siya siyang kwarto. Mahal nga makagagahom. Unsa kini nahitabo sa amo kanak. Unsa kini. Alicia! Recorded by Daily Pen. Ay salamat ni ining sinina ha kini mga sinina og sayal nga imong ipa sa lubong nako ha dong Arthur. Sakto gyud kay nako dihang akong gisukod. Oy sa payan ang mayang. Ay, kining dong, sa dili ka pa muli ba? May isulti unta ko nimo. Oh, asa mga Regina? Gusto na ko nga magpakasal na ta. Oh, ha? Kasal? Kita magpakasal? Ay pastilan, hasta ako anak murag di gyud pud ko makatuo sa gipakitang reaksyon ni Arthur sa dihang gihisgutan mo siya og kasal. Mura man siya og... Uy, gusto nga makasal, minay. Kaya wa man siya mutubay. Siya mutubay og tugay na ako. Sa dihang kasal na ang akong giiskutan. Ay kuan anak, basin dili pa lang sa tingali siya andam. Basin ba og kuwang pa ang natigom ni ang kwarta. Okay naman ko bisan ordinary lang ang kasal, nay. Ang importante na ito nga magkasal lang mi. Bueno, istoryahi unya na ninyo sa imong uyab. Oy, istoryahi na ninyo og usab. Basin og nagalitan na tingali siya, nay, no. Kaya maupaman ko'y pag-abot niya. Unya,
gihisgutan dahil ako siya og kasal. Di ba? Kada, naraman di ay na. Busayo na pagilag, oy. Dako man ka og gusto ni Mos Arthur. Unay. Dako siya og gugman ako. Mao man gani nga dili ko makatuo. Nga siya mo sanong dihang gihagad ako siya og kasal. Iro niya ko nang hisgutan og usapuhon. Hay, ano na lang. Palinaw-linaw lang una. Kunya na siya hisguti sa umaabot nga mga adlaw nga mulapay. Unay mayang. Uy, maubanak. Ingon ana ang reaksyon ni Gina dihang wa kamusanong sa gitaniyag niyang kasal. O tay Pablo, patahon siya magdahom nga huwag kumusano. Pero diba nak? Nganong wa man sana? Di ba nga maumay sulti mo na ako nga kung magbalikan na og asahin din sa tong David, ang kasal na ninyo ni Gina ang imong atimanon? O tay, mo gina akong plano. Apan unsa ha? Huwag ko makasabot sa akong kagalingon tay. Sugat lang ako makita katong babae. Di na siya mawa sa akong rawanan. Huwag ingon sa dilin ako. Dilin ako ganahan nga. Mahigod sa kami ni Unog pa ni Gina. Usa? Diba? Tayong panagod. Wa ko makasabot ni mo da. Unsay kalit ka lang ha. Wa ka na magpakasalsukan mo siya makita ha. Kaklaruhan tani. Unsa man, may lain ka ng babae nga gihigugma ha, Arthur? Ambot. Huwag ko makasabot sa akong kagalingon tay. Sige tay, alis ako tay. Musulat sa ko sa akong kwarto. Gusto ko nga mo relax tay. I-relax ko na ikong hanaw na. Alis ako tay ha. Klaro kayo. May lain na siyang babae nga gihigugma. May lain ka siyang uyab dito sa David, diin siya nagtrabaho. Mauka nga wala sa'y gusto nga magkasal silang Gina. Mauka. Pakigsultihan ko niya siya. Dili maayo kining iyang gibuhat. Nagbaton siya og laing hinigugma. Buutan si Gina nga iyang uyab. Nahigugma kini pag-ayo kaniya. Kung may uyab magyud gani siya, kuyaw nga magpakamatay si Gina tungod unya sa kagul. Naunsa ko eh. Naunsa ko. Huwag ko makasabot ako. Siya nalagit ang niya kanunay sa akong alawa. Kinalamasayod ko kung asa siya magpuyaw. Ugma, makikita ko ni Baiking nga akong amigo. Basi na kaila si Baiking niya. Saya ko gato silang baking. Mayo kay nagbata ka na, Arthur. Anak, magsulti na. Ang bahin saan sa mga ito panagsultihan tay? Ang bahin ninyo ni Gina. Maba. Panyara na tay, mula ka sa ko. Doon ako tay. Ano mo to siya? Ingon sa dili na sa ganahan nga mag-isikot ko ni Gina.
Kaluoy ni Gina. Ako'y naluoy sa buutan niyang hinigugma. Sa bay, babae nga gwapa. Puti og palit, tuya tas gilong. O bay, Iking? Bay, babay ba nga sama si Ginong kunin mo, bay? Nga nagpuyo ron din sa atong sityo. Oh, wa man. Wa may babae nga puti niya taas og ilong nga nagpuyo din sa ato. Aw dunay mga ilungan. Pero dili puti. Sama ko na lang imong uyab nga si Gina god. Gwapa na siya. Nya, medyo taas pero ilong. Pero dili puti. Dili puti Gina. Natural lang kulor siyang panit. Kung maugin sa pagkita babayhanan, ako nakita dito sa dapit sa amo eh. Gwapa kay sa bay, Iking. Puti ang pamanit. Nya, taliw-tiw kay Ginong. Ha? Nakita na ko siya nga nagilak. Nagkila? Nagilak. Hindi mo napita sa inyo ba? Masa man? Sa layo siyong bahay? Man, sa tumbangan? Tumbangan siyong bahay? Saman? Sa tubangan gid sa mong bahay. Oh, dili sa tubangan gid nga sikit sa mong pultahan. Distansya lang gamay ba? Pero bang dulog gamay sa punuan sa dako nga dakit. Diya siya naglingkod sa nagigdal nga dakong bato. Diya day napita. Kino siya magtubayan, ano? Abi ni mo bay, human siya mitanaw na ko o nagka-tinutukay mi. Ingon sa nadanidayan ko niya. O siya nagkanunay ang niya sa kong huna-huna. Be. Ito yung klarohon, be. Tara sa mong dapit, be. Tara, be, ato. Tinindapita siya naglingkod, be, ato. Abay, King, kining dako nga nagigdal nga bato. Di siya maglingkod. Naghilak. Kinusa juga to siya, no? Pero, si Piata sa niyo ba eh? Imo ta na yung gidulong ginailaw. Mawalagi gani unta. Monta na akong buhaton unta. Human mi magkatinutukay. Ako nang ta siya nga duulon o gilailahon. Apan, kalit man siya namin tawag ang akong amahan. O, minduol din siya na ako. Moto nga wala ko madayon og duol katong babayhan ha. Wala ko maila-ila. Oo ba? Pero ba, Iking? Naibungi ko ba eh? Kaya siya rin gitawag ko ni Tatay Pablo. O milingi ko ni Tatay. Masa ba pag-ausabay nga paglingin ako, wala ko na siya makita. O kasta si Tatay. Wala ba ko na siya babae nga nakita, nga naglingkod din ng nagigdal nga bato. Sa? Lala ka ba, Arthur? Doon na ba sa dako nga punuan sa dakit kining mong nag-igdal nga bato nga iyang gilikuran? Dili ka nga katong mga babae, usa siya ka encantada. Masa? Katong babae? Usa ka engkantada? That time check was brought to you by Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo every day. Hi, this is your Plantita. Let's talk about Monstera. Monstera ang problema pagbitin sa vitamin D. Kasi, ayon sa study on 489 patients, 77% higher ang risk na mahawa sa COVID pagbitin sa vitamin D. Kaya, my plants get it from sunlight, I get it from 40D. 40D helps with vitamin D deficiency with proper diet and nutrition to strengthen immune system today at sa maaaring harapin na chronic diseases someday. 40D, tulong protection today and someday. With regular use. Kung may tanong, messages on Facebook. Calciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan,